Ilha ug sayri ang karaang pulong. Ang karaang pulong nga Cebuano Binisaya nga atong makatunan karong adlaw, ang pulong nga sugakon. "Pader, di jud ko kasugakon ana. Di na ko kasugakon, padre. Tiguwang na ko." Sugakon means agwanta. Kana bang di na ug umiyan kag di na ko ka sugakon, pwede mo sabot di na nimo makaya, di na nimo maagwanta, di na nimo you cannot bear it anymore sa in English pa. Mga ginikanan nga kanunay bitaw silang masakitan, maghilak kay ilang mga anak abusado, gidaog-daog sila, gipamaligya ilang mga yuta, kabtangan. Moingon ang mga inahan, "Father, di na jud ko kasugakon. Ani ang problema? Father, di na jud ko kasugakon. Ani ang problema sa bana? Kanunay kong daog-daog, kanunay ra kong dapatan, kanunay ra ko nga iyahang pasakitan. Di na ko kasugakon, di na ko kaagwanta." Ang pagsugakon usa ka virtue. Pag-agwanta, pag nahutay ang kinabuhi. Kinahanglan makasugakon pud kita sa mga krus sa atong kinabuhi. Kay di gani ka kasugakon pagpasan sa mga krus sa atong kinabuhi, dili na ta tinun-an ni Kristo. Mga lisod ang kinabuhi. O diyan mo isa nga kinabuhi. Ngano man, kinahanglan kitang makasugakon sa di maisip nga makalisdanan o pagsulay nga muhadla sa atong pagpuyo ni kalibutan nining walong nga luhaan. Mga kinahanglan kitang makasugakon. Padayon ta nga magmalig-on aron makasugakon kita sa di maisip nga mga kalisdanan. Ilha og sayri ang karaang pulong.